Usa ka lalaki ang nadakpan nga namaligya og quarantine pass sa palibot sa Basilica Minore del Santo Niño. Ano ang report? Igo na lang sa pagmahay si Ariel Polot, human dakpa tungod sa pagpamaligya og quarantine pass alang sa mga tawo nga gusto makasulod sa Basilica. Nakuha gikan sa dinakpan ang mga photocopy sa Q-Pass nga ipamaligya niya og nahalina na gyud siya og duha katag 20 pesos ang presyo matag usa. Apan na booking ang iyang gihimo. Ang nahalin sa duha, 13 na confiscated ni taga sisit na to nga City Hall si representative si Dionisio Rabadon mo ay arresting officer niya. Suma ni Ariel nga napunitan lang niya ang Q-Pass ug iyang gipa-photocopy. Pasabot sa dinakpan nga natintal siya sa paghimo ni tungod kay nagkinahanglan siya og kwarta nga ipalit og tambal sa duha ka mga anak nga gipanghilantan ug ipalit usab nila og bugas. Samtang giangkon sa asawa nga siya ang nagtukmod sa bana nga makapangita og kwarta nga ipalit og tambal ug bugas. Okay na maligya na, sir. Ngano man? Lalis mo sa asawa gabi tungkol sa kaimtam, sa kalisod sa problema ba. Okay, palit og gatas, kay nakasakit akong anak. Moto nabuhat ang baligya og quarantine pass. Nya wala pa jud may bugas, wala ko nagdahom nga nadakpan akong bana. Sige mig pa naabot sa balay niya, wala pa may kaon sir kay wala man may ipalit og bugas. Gikatakdang pasakan og tukmang kaso ang dinakpan. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.